mga dudes. Excited ko nga makita ang Mrs. Universe Philippines, the pride of Davao del Norte, representing Philippines to Mrs. Universe 20. Yes! Yeah! Salamat! No, sir. Sir, good morning. Yes! Sarong kita ang advocacy sa Mrs. Universe. Nabusog ka long? Lami. Very good. Yee. Unsay maistorya nimo langga sa imong nakaon? Lami. Si hi. Salamat sa teachers. Okay, very good. Unsay imong gikaon? Ha? Fried chicken o spaghetti. Lami kayo? Lami? Okay. Lami imong gikaon long? Ay, very good. Dugay na ka nag... Asa man ni? Primero pa ni magkaon chicken joy? Lami kayo no? Lami. Hello, ma'am. Hello. Hello. Muna kinder, ma'am, imong room? Uy, nice imong room. No? Top girl! Hi! Very good. Hello. Kani ang TikTok sa TikTok. Kumusta imong kuan? Ano sa imong ikaon? Kumusta? Lami. Lami? Ay, kinsa nagpakaon nimo? Kinsa sponsor? Na Mrs. Universe. Na Mrs. Universe. Update pa din mag... Say hi. Ayan. Hi. Hi langga, hi langga. Mga preschool. Hi. Hi, hi. Say hi. Hi. Yee, hi. Hello. Hi. Hi. Okay, very good. Sige lang, good. Sige. Kuya, kuya, say hi. Hi, dahil para makita ni Papa. Hi. Hi, vlog. No. Wow. Hey, ma'am. Galing ka mo, ma'am. May pasisiraw daw na Okay, ang hinungdan why nakaabot diri ang atong Mrs. Universe, diri ang principal ma'am, ma'am lang, giunsa nimo pag-request sa atong Mrs. Universe? Actually, sir, after nakadaog ni Ma'am Claude, nagsayo ni, nakita mo rin ako sa iyahang advocacy na for women and children. So, as a school head, gusto po na ako nga kanang unta ma-share niya no sa iyahang advocacy. So ako siyang i-invite na kanang kung pwede ba siya iyahang advocacy maabot po sa amoa, especially sa amoa SPED learning sa amoa school. At ako siya sa akong request niya letter and then okay na dayon. Yeah, munang naabot si ma'am. So ato ang interviewon si ma'am. Yes, sir. Okay, hello mga dudes, karon excited ko kay na-meet nato ang Mrs. Universe 2021 nga mo represent sa Philippines to Korea sa Mrs. Universe. Swerte kami kay mahinabi namo nato ang atong representative. Hello ma'am, good morning and thank you very much nga naabot ka diri sa San Miguel 2 Elementary School. Mauni ang atong Mrs. Universe Philippines 2021. Yes, hello. Hi, good morning. By the way, I am Claudeline Puntapay Mulera, your Mrs. Universe Philippines 2021. I'll be representing the Philippines, our country, on February 2022 Wow. sa South
Korea. Ay, wow. Yes, I'm 41 years old and I have 3 kids already. Wow! So dili pa jud ay makita ang body figure na gihapon ma'am no. No, sige mura gihapon og 18. Teenager. Yes. Yes ma'am. So congratulations ma'am. Sa naka-join ka ani nga competition ma'am sa Mrs. Universe. Dati ba sa dalaga pa ka naga-join na ka og mga competition? Actually, sir, yes. Sa una pa, high school, during my high school days lang yun. But after that, wala na yun na siya nasundan. So, pila ka kuan na yun. Na-shock na lang yun ko kay naabot ko ang journey. God's will, because yung pangajit yun ako na ako na ever na kumbaga destiny, ihatag niya sa ako. So, privilege ko din kasi ang Mrs. Universe is more on advocacy manggod siya. Kaya, isa din na siya sa rason na nung nag-appeal ko sa Mrs. Universe. So unsa ang kuan pero sa kuan wala jud kaabot ka sa national competition no sa beauty pageant sa wala karon pa. So congratulations. Wow, karon mo represent na sa Philippines to Korea na outside na sa Mrs. Universe. So ma'am, unsay advocacy nimo ma'am? Yes, my advocacy is a club for women and children's welfare. CLOD stands for cultivating livelihood activities and restoring development and empowerment for women and children's welfare. Mo na siya ang pasabot sa club. So, more on kuan siya, livelihood programs and then pa-feeding, and then magatudlo sa mga kababaihan about their rights, siya. Ay, wow. So, nagatap ako sa mga local governments nato, sa uban non-government units. So, dili lang siya purely beauty competition, but kinahanglan sa mga advocacy purpose. Yes, no? na-adjud siya. Dili lang din siya. Wala siya kalainan sa amo ang uban nga mga pageants. Kaya kami is more on advocacy din siya. Kung unsad yun, ang imuhang purpose, ang unsay na asinang dili siya more on beauty lang talaga, Sir Jess. Wow. Kanya ma'am, mag-storya ta about your experience during competition sa Mrs. Philippines. Yes. Unsay mga challenges nimo pa na-encounter ato ma'am before ang competition? Daghan kaayo nga challenges yun, like ang pagpasarela. Yes, Lisod kaayo, kaya tungod, di ba? Wala. Dito yung experience ana, ang suot tag 60 skills. And then, sa age na ako, nga 41, lisod na dito kayo, kaya medyo operada ko sa kung kulok ka anak kasi, kumbaga, CS ako, ligated na din ako. So, saka na siya, grabe ang injection na kung nakuha sa likod. And kailangan kasi ang talagang spine mo, kaya di can you walk. And another thing is that yung how to project, may then kaning like this, kada itong ginabuhat ng mga vlog, mga tubang sa camera, mag-interview. Yes. Lisod ka ito on my part, kaya naanat agad ko anong magnegosyo, anak lang. So, medyo kuan challenging siya. So sa pasarela training nimo ma'am, asa ka nag-base asa Manila jud? Na kay camp? Naakoy glamping dahil sa Davnor. Davnor. Yes. And hi, hello to ating Yok-Yok. Marlon Haba. Wow. Sa Marlon. Sila yung nag-help din sa akin. Ay, wow. So proud from Davao del Norte. Yes. Sa coronation night, excited sa feeling ma'am? Excited, kabado, mixed emotions actually. And then, buntag pa lang siya, talaga naghinilakay ni with my co-quincies, and akong director, may kuhan with me, grabe ang pressure that, kasi pandemic siya eh. And then, ako kasi din, nakita na ako murag, grabe yun ang ako ang mga kauban ng mga candidates. Sila very competitive. That's why nakaanak ko. At yun ko sa CR, dili na ako makontain na akong emotions that time. Nandun ko sa CR, nihilak talaga ako as in asking for God's help and guidance na if ever na ihatag yun niya sa ako, so be it. Tabangan ko niya, tagaan ko niya ang strength. Tanggalon niya ang kabang ako na feel. Hindi ko wala-wala. And thankfully, katog yung sa na namo, sa katong pag-rampa na, yes. Wala, I just enjoyed it and ayun, nakita na ako na nakagit sa
ang tapad. Na-feel ko talaga yun. Wow, congrats ma'am. And during competition ma'am, unsay na kay mga awards? Kita ang nakakuha sa Best National Costume. Ay, wow. Yung sa paggamit ko, ako ang Kanjan Ambassadress sa Mindanao. Best in Advocacy. Ay, oo. So, wow. Ako po siya siguro ang factor na nakakuha dito sa crown. Napoy Q&A ma'am, no? During that Q&A actually that night, natatawagan ko pa. Katungakuan, kay buga. Wala ko yung madungog kay Gini. Oo, sobrang kaba na nako din ato kay I wasn't prepared man. Kaya nagtuo ko, napay preparation, napay mag-intermission before the Q&A. Ang nahitabo, after ng paso na mo, gibira na ko sa ka-staff, na siya nga, ma'am, hindi ka na upo, balik ka na kaagad. So ako nataranta ko. So while I'm walking, going dun sa mine, to my home, as in ang akong pababa, and then mura kong bunod. Buti na lang, na-ay translation. So nag-base ako sa translation. And please save kayong akong answer. Maybe I can send you the copy of it. Ay, wow. Thank you very much, ma'am. Congratulations. Happy me na naka-istorya, nakatubang na mo ang Mrs. Universe. No, from Davao del Norte, mo represent na sa Mrs. Universe. So, congratulations, ma'am. Yes, thank you for this opportunity, and kay Ma'am Cathy Purpose, thank you so much, and sa mga nag-help sa ako palagi, daghang salamat. Sa mga bata dere sa Sawata, thank you very much. Thank you very much. Actually, it's a great privilege on my part na makatabang yun. Yes. And thank you very much and good luck sa imuhang next competition. Kanampol sa walk sa atong Mrs. Universe Philippines. Si Ma'am Claude Contapay. Wow. Wow, no question, ma'am, no? Oh, no question ang crowd. May nanalo na uli na. Grabe ang heels. Okay, shout out sa mga taga San Miguel 2 Elementary School teachers. Shout out sa mga jaton. Sa San Miguel Primary